innocence is lost when guilt is found. Ang imuhang pagka-inosente, posible kining mabaliwala kung ikaw mahikaplagan na ikaw sad-an. Now, guilt denotes that there is a sin committed. The moment that we feel that there is something wrong in our actions, we feel troubled. Bada ito nga, lantaon, nga asa bagit ka ani magbubarok. Magpabilin ka ba nga inosente? Nabuot pasubot dili ka guilty sa bisan unsa na pagpakasala. Nga diin makita diya sa iyong kasing-kasing ang kaputli niini. O makita diya sa imong kinabuhi nga wala gayoy masaway. Diya kanino. O ikaw ba magkinabuhi diha sa pagpakasala? Nga diin padayon nga magdaladala sa usa ka pagbati nga gitawag guilt o guilty. Ini katubang nato sa humanan sa tao, diri sa kalibutan. May sala ka man o dili, pagka desisyonan ka. Kung usahay ang desisyon na paghimuon diha kanimo, usa ka desisyon na maghimo kanimo og guilt. Usa ka desisyon na magpakita sa imong pagka-guilty tungod sa imong sayo nga nabuhat o tungod sa imong sala nga nabuhat. O ka maghatag kanimo kagawasan tungod kay napamatud-an na ikaw wala gayud makasala batok sa sala nga ilang gipasangil nga kanimo o batok sa tao nga gipasangil nila nga nabuhatan nimo sala. Pero usahay pod pasanginlan ka na ikaw nakasala isang wala ka makasala batok sa tao nga nagpasangil kanimo. Pero ang labing importante nga ikaw wala makasala diha sa tubangan sa Ginoo. Dalawa, in Daniel chapter 6 verse 5, finally, this man said, we will never find any basis for charges against this man, Daniel, unless it has something to do with the law of his God. Ano man? Yan itong panahon na nagpakanaog ang hari sa Babylon. Na si bisan kinsa na mahikaplagan nga sila nagsimba sa ilang kaugalingong Dios. Sila mahimong guilty o nakasupak sa balaod na gipakanaog sa nasod sa Babylon. O kay aduna may mga tao magtuot nga adunay mahitabo kang Daniel. O kay wala man sila nakita nga pwede nga ang mao nga makita nila kay pwede na ikapatay niya o ikatanggal sa iyahang posisyon. So nakita din sila pamaagi. So sa diha nga nagpakanaog ang ilang hari sa usa ka balaod nga si bisan kinsa nga may kaplagan nga magsimba sa ilang kaugalingong Dios, sila mahimong guilty. O mao kini ang gigamit sa mga kaaway ni Daniel aron siya mahimong silutan sa usa ka silot na pinasikad sa balaod nga gipakanaog diha kanila. Tungod kay wala pa sila nakita nga sayob diha kang Daniel, gitrap nila si Daniel pinaagi sa iyang pagtuo sa Ginoo. Kung saan gigamit sa kaaway ang iyahang faith sa Ginoo. Kay ang ipakanaog diya sa nasod sa Babylonia, kinahanglan nga walay laing simbahon ang mga citizens diya sa nasod sa Babylonia, gawas lamang sa Dios sa Babylonia, sa Dios nag-iila sa Babylonia. So ilang gitrap si Daniel pinaagi sa iyang pagtuo sa Ginoo. Sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, we are challenged to stand in God's standard against this world standard. Kumusta igsuon ang imuhang pagtuo sa Ginoo? Nakabarog ba na siya? Bisan gihagit ka sa standard sa kalibutan? Sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi, we are challenged sa standard sa kalibutan. And usually, dagan sa mga Kristohanon, dili makabarog sa ilahang pagtuo diha sa Ginoo. O misulabi kanila ang pagsunod
sa standard sa kalibutan. Sa pamaagi sa kalibutan, sa prinsipyo sa kalibutan. Pero ang standard sa Ginoo, wala nimo na pamatukan, wala nimo na barugan diha sa imong kinabuhi. As long as that you know that you are doing the will of God, there is the absence of guilt. Nabisa kung saan pa paghagit sa kalibutan ang imong standard, unta makabarog ka sa standard sa Ginoo. Bisa kung saan ka ba sa pagpasangil sa kalibutan, ang importante, dili ka guilty at ubangan sa Ginoo. Kaya usahay manggod mas pilion nato nga kanang dili ta mahimong makasupak sa standard sa kalibutan kaysa pagsunod sa standard sa Ginoo. Labi na kung ang pasihanan o ang mahimo unyang kabayaran kaya ang imuhang career ba sa kalibutan, ang imong family ba sa kalibutan. For example, kailangan siguro mo na naa sa kongreso na napindi, si Benny Abante. Ako sa congressman na persecutor sa panahon sa pag-persecute sa BP nato sa Pilipinas. Sa imong tanaw, asa ka sa nagsunod? Sa standard sa Ginoo o sa standard sa kalibutan? Ha? Kung tinuod man nga siya nakapirma yatong 150 o 125 million para lang sa pirma. So sa imong lantaw na balugan baka niya ang iyang faith niya sa Ginoo. Wala ba siya guilt niya itong pagpirma niya? And sometimes, dili ta madao, bisan dili ninadko, bisan sa gamay na atong gihimo nga desisyon o kanhimukan sa atong kinabuhi. As long as bation nimo ang guilt, ikaw nakasupak sa standard sa Ginoo. Ikaw wa nakasunod sa standard sa Ginoo. Bisan pag gamay lang gyud kayo ang gihimo, as long as mubati ikaw guilt. Ha? For example, nakakagihimo, gamay kayo tingali makaingon ka nga murag masabtan ra man. Pero as long as musulod ang guilt, diya sa imong kasing-kasing, nagpasabot ni anak, guilty ka. Spiritually, kay wala ka nakasunod sa kabubuton sa Ginoo. O wala ka nakasunod sa standard sa Ginoo. Mahimong para nimo, para sa uban siguro, murag okay ra to. Pero as long as na-guilt, nabation nimo, wala ka makasunod o wala ka makaparog sa standard sa Ginoo.